Maglabog plastic ha. Amo ko jud naglabog-labog ng plastic ko eh. Kay ag plastic pamarisuhon na mo. Ang basta ka man sa gilain. Kanay mo ka, kanay mo kuha. Nana din ako plastic Uy, nag kinihatag. Uwa po na magkazapan sila sa kabaho. Sa kuno kahangin kay baho. Inom di mo dai. Mong tambang tatire. Alauna naman ang kape. Kung na, mura ko kang. Nadiyo ba diay, namurog ang kanay. Kaya baga murag angkan kuno nay. Sa tayo lagi di ba inom gatas dai, payong na dai. Punta Cruz. So amo murag Ginoo ko. Buwaran sa ubay. Di mo man dre ti. Hagi. Taong tag-skill. Sige, let's go. Hi guys! Maayong hapon! Dakos putlong kam karon sa among bahay sa Alicia ba namuot ko guys kay ara naman ay kasosyal nga among barangay Putlong Kam kay naa naman di ay mga tagasilig sa kalsada. Wala ang interviewon kanang Ate Turning. Naagad sa ko nagbino ang tanawa namunit sila plastic. Tara, tara! Ina nga mo lagi mong gapara. Sama. Uy, limbaro! Ang gapara lagi tawa naman ni sa una. Apa na mo kabuang yan mo? Tanawa! Naka-lipstick na kami up pa! Matay tayo dyan. Tara sa ba? Ah! Dara guys. Para muna guys. Ninang turning man dai ni. Kisa ba tawa sa? Rosalisa, Rosalisa. Punta dere. Arang sosyala gang naisityo namo sa puti kay nanay taga panilhig. Diya kisa ko nitong magbilin di mga plastic kaya ajang alatuson bunawan jag silhig. Diya nagdagsilig og kanang dukdukan ko daw rin jang daspan og maglabog-labog plastic. Wa kasi mag plastic dari manglabog kay dukdukan ni sa og kuan diya. Sabar yan yan kami. Ay jerami. Aw. Balik ka pala. Ato kasi mo paglabog plastic dari kay mapriso na mo di mo mapriso dukdukan mo og kanang pinay penalty. Pinarte. First open 300. Oh. Ah, pilotog first open. Second open 500. Third open 1,000. Pinagpihan pa yun. Og maglabog og plastic. Oh, masampan. Ah, first open sa maglabog og plastic 300. 300 sa ikaduha. Duha 500. Ikaduha 500 kuno, ikatulo. Pinagpihan na. Masakpan. Gyapon mo labay. Ah, ho Ginoo ko. Ilo diha sa mga taga diri sa among Putlong Camp. Congratulations sa among barangay kapitan. Ah. Kay improve na jud kaso wala kasi mga plastic diri sa makasada. Bahala garang kadagag kugon. Basta way plastic. Oh, mayor. Balag sagbot basta way plastic kay plastic kay kuno. At saka mayor. Ha? Mayor, mas mayor. Kay mao pa ilan ang Ah, ilang mitingan nas pinakamataas ulit, Luis ba? Ah, lagi mo na. Oh, na guys, nakirat lamang ko. Hoy, asa na mo panglabog plastic ha? Mao pa man nasa kuan? Hindi. Ya ba, ibabaw sa among bahay guys. Nanay nanlihig dari sa sa among kalsada. Namuot ko kay naday. Sa sunod magmawer tapos makuhaon ng mga kalkal dito na nato ng atong barya. Asa mo padong? Sa Dito maputi. court. Basketballan court. Basketballan. Ah, hala kasi na kasi ka. Improve na kasi ni atong barangay ron ay. Tay. Improve na kasi atong kay nanay may nanilig sa atong dapli kalsada. Bahalag daghag sagbot ko no basta way plastic. Ag plastic may gipamunit. Di pa man lagi ng turning. Ikaw kasi ang penalty haron. Di pa man. Di pa. Ah! Ah, gipundok ra. Ay, baro, pundok. Hala. Sila pa nila na nila nang sagbot. Pagka mong kalsada ra sa babaw na natin panilig. Unsa kay Axelia na kay? Ikaw daw na plastic? Nay? Ikaw daw na plastic dakpon po na sila. Dakpon mo ko magawa ng plastic. Nang ko ni pilati zagi mo kay. On man nanay plastic man ni wings. Bawal na day. Hala dakpon sa kaday. Bawal na di ko no. Kasi unsa tayo sa may mga ikasulti tay sa agat improve na magatang kasada ron tay kay nana may tigsilig tay. Na dino na kero anay. Kuga ni mga kasada. Bala ko naglabang basta way plastic. Ante, pwede kumuhay? Hi. Woo! Hi, karon. Hi guys! Pwede kumuhay ni Dolito Digal nga nasa Saudi damam. Uy. Ay, amping diha. Quezon. Uy, moto ka dito ray. Eh, muuli man kuno siya. Zato tura. Uy, Julito Digal. Kasi tanaw na siya kay pamanaw ba ni? Paano na sila kang giingnan nga ipakuan mo tanan. Ah, okay. Salamat. Hoy, tere! Hoy! Ha? Di na ka maglabog plastic ha? Amo ko jud naglabo-labo ng plastic oy. Kay ag plastic pamarisuhon na mo. Ang plastic mo sa gilain. Kanay mo ka, kanay mo kuha. Kaya tos kasada lagi, nanitig panilhig. Mauwaw dapat sa barangay Putlongkam na nang tigpanilig sa kiwa. Hindi na plastic mo na. Gauban dig na. Oo, ang paghihatag kay sa Ilubong ato ras kong puspit. Nani din na plastic Oo, ganag kinihatag. Oo, pa na magkasapan sila sa kabaho. Ihatag po niya ay nga ato ras kong puspit. Yatag ba di ay? Katulos kong puspit. Sama-sama lamang ka. Ay malata ra mo na. Pag-vlog lagi Biol. Ang pablagan is Violeta. Guys, ang pablagan ng pagumangkon guys. So, ang galing kumawa nga. Tiguang na ko nag sige giyaw-yaw. Kapag gwapa sa bata pa, pag-vlog na. Pinaripaan sa unggoy. Pinaripaan sa unggoy, duha, di ba? Tanaw, ang pad sa unggoy. Diri, kita na jugbugan, no? Ma, og ma-edit. Napakoy tulo ka edit nun. Lamin tayo i-shout out nun. Sa kay, huwag ko kayo nun doon sa mga pa-shout out. Oy, shout out day ko no! Si tatay, may shout out ko no sa tatay. Shout out mo tay. Shout out ko no sa tatay sa mga taga Japan. Tingin si Jaka ng kang Kuya Leo ug kang Ate Mars. Parang salamatahan to daw, di mi ka move on sa inyong mga blessing nga gi-share. Siya, grabe kuya. Unja, ang anak sa Cebu! Ay nak, I miss you nak, love you. Tere! Mong anak ter, mong anak ter. Tere! Uy, mong anak! Imong anak ba isa out? Hi nak, sa ang anak na sa Cebu. Abi nak ano na nak, love you nak. Daghan na kag kuan dari nak. Daghan na kag inahan. Inahan sa kanilang panabang. Anak na mo Cebu, nami anak sa Cebu. Anak sa Ginoo ba anak? A few moments later. Mga bata. Yan, titiri, nagtay ka na kanina. Buong na ano. Asa ibon kay Ala na, excellent na ba nay? Nagkawda og plastic, bawal na naman ng plastic nay. Mapiso na saya na nay. Na, Nagkawda og sa una plastic. nay, ayaw na may Ang tubig dito, tabi. Bawal na plastic. Ayaw. Love you. Yee! Insa, di na ka magdua plastic. Plastic man ang Sunsilk. Yan eh. Diya kay bawal naman kay nanihis pasada. Unsa man? Katong mga badi na, nagdago na, unsa bunawan ko no sa higod. Dikdikan ko nun sa Ilang kahon na. Gas panaguan. Nagkarang na naman ay. Ah, dog mani na naman ko nun nay. Nagmani, wa may mani po ni. Diya manguha naman tag dog mani ta. Ta. Tag dog mani. Nay. Naman may dog mani dito. Nay, bu. Asa na ba? Naman yung kwag dog mani dito. Kuan. Katong gatas kay pag-party. Wa may nimo. Dawa. Kung gamay mo kang luto kang patang gatas nga. Asa na kasi mo tatay kay para nas kontay. Si tay guys 890 nagmerinda. may kuan. 890 nga insure. 890. Ah, lagi ng insure. Sa di pa sa tay mo inom. Ino kay para na sa mong lawas. Ha, di pa pulis sa tay nga. Ah, Jarok naman ito. Inuwag ko nun sa kay di pa merinda sa isang nanay yung gatas nga insure. Masakit. Unsa? Ikaw may paimnan kay nakaniwa nga. May na ba ko kasi nga araw kong tambol ka? Ay, na kong insure ka kong tambol ka. Naman mo. Naman naman ang lawas. oh. Mura na kong angkan. Ala si tatay nanay mo na ko nag-angkan. Mura na kong angkan na akong dakuan na. Aron tayo. Ano ko tay? Kaya sa bligi tay. di gabi ilog. Nakamuhilak man ko tay. Inamugatas tay kaya ramali ang uli ang ka tay. Inamugatas lagi tay. Kanang insure. Insure nga gatas. Tay, insure nga gatas tay. Karon nga si nanay ko ro guys, di na mo inom insure nga gatas. Ako nay mo apil ko nay. Agsi si tatay kay makipagtunga man ja. Si nanay di naman mo inom kay mura na ko masasag. Kuan sa kanay? Tambok na ko kaso na. Mura na ko angkan. Nay tayo ba siya nay mo bangkan nay. Kaya baga murag angkan ko nun ay. Si tatay kay di man mo inom gatas dai, paim na dai. Inom og gatas tay. Si nanay ko na mura nag-angkan, man di na mo inom og insure. Nay. Ay ka, kukunin mo ina mo ginto may ka. Sa tay. Ha? Ina sa tay, ano di ka may nag-insure tay? Tay nga nung di ka mo ina mo insure tay. Di man good. Tay. May ka sa una may ka tay. Sa una may ka. Swagit ka? Karon di na. Kwa, ah, kasugoon ka. A few moments later. Hi guys! Nasa lianan dyan. Kanang nay. Luoy kay. Mana nagasahi kay bawal na magasa. Diara dia. Okay ra ka gway gasa yan? Pira. Kay yayay man. Luto na lamang ko no. Magsuwa o kanang fried chicken. Mapay fried chicken. Fried chicken na lang. Di man sabaw. Nay dali nay apil nay. Uy, apil ko na po na. Hi guys! Ah, sa pag-eskwela man ni Aliana di ay. Ah. Sa pag Diara! Nanda ka nang nahiwaman sa gasa. Kay! Bawal. Bawal naman. Magsuka man. Nga naman gasa? Magsuka. Da, kay bawal na sadya. Di na sa magkaan ka inza karong di. Tusukan og Dagom. dagom. Di na sa mga jo guys og kornito. Ang MDR din na halos Diya, di na po siya mga jo og mga tamis nga gasa. Isa ko no sa imo di. Luto og lugaw. Luto og lugaw. Luto na ako og lugaw og Man, kanang naiit. Nay lugaway ko ugma nay. Oh, ito presa. Itlog na nilaga. Kay bawal pa man siya na guys. Kaya bisyong. Tay mamiri kay baho. Ito ko nung kahawin kay baho. O, deri! Kalau dia ko tang tambaw dai mo ko nang pahinginom di mo dai. Dagang kay mong tambang tatire. Wala na naman ang kape. Susod na po. Parang na po, parang magiging tambaw. La! Nakasanggalat. Ay, kung sanggalat kay Victoria's Secret. Gano'n na, idog itong mga habit ko. Bukan kanin dyan. Insurance pura may sa pamanin sa kung